Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adlaw-adlaw ka Maria, ang paday kandang-kang, tuman sa angel-angel, pagkakahimaya ka, bilangan sa manunubos, puno ka sa grasya. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Arkanghel Gabriel kang Maria, nga siya mahimong inahan sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo.
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko,
Pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, abay sa pagtulog. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sabi ko sa kadagatan. Danagan mo kaming tanan. Ave, Ave, Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga malimon. O dalampanan, Belen bulahan, lipunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave, Maria. Ang ikatulong misteryo sa kalipay. Ang pagkatao sa anak sa Dios didto sa pasungan sa Belen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna
sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy.
Paghalad sa Dios nung bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria
gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ug pagkakaplag sa Dios nung bata, taliwala sa mga makinaadmanon sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo,
Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, gabay sa paglaom. Maria, inahan nga manligon. O dalampanan, Beleng bulahan, liunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac
Patri Sancta Dei Genetrix, Ut beneficiamur provisionibus Christi. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pahibalo sa anghel, nasayon sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus. Madalaunta ngadto sa maymayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Litania sa Mahal nga Birhen. Rayna sa mga apostol, Iampo mo kami, Rayna sa mga martir, iampo mo kami, Rayna sa mga konpesor, iampo mo kami, Rayna sa mga ulay, iampo mo kami, Rayna sa mga santos nga tanan, iampo mo kami, Rayna nga gipanamkon sa walay buling sa salang panulundon, iampo mo kami, Rayna nga gidala nganha sa langit, iampo mo kami, Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, iampo mo kami, Rayna sa kalinaw, iampo mo kami, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, luwasa kami Ginoo, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami Ginoo,
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.